Bay. Isa man. Isa man yung dako kang mangga, bay. Nah, dito sa unahan. Dako ka to, daghan kito bunga. Yang masakpan tas iya. Ako'y bahala. Sige. Kuya, kayo bantay mangga eh. Ya, wasido. Kaon ra. Tahu ko ning video eh. Indot yung pang video. Lagi do, dako kang punuan daw. Mangga jud do. Ayay, Kuwas mangga oy. damay tagya. Ikaw kay bahala. Ayaw mo kabalaga, ako rin lagi bahala. Sigun niya ha. Kami yang kawawa ha. Ako'y bahala, ilalong ko ng mangga. Ay, dupa. TikTok kayo. May hinugid rin. Pandak man, pao. Be. Hindi na manggap. Sus! Kalamit din sa mangga, kalamit yun. 5 hours later. Mak lagay agis putay. Halo ikan. Halo ikan saka. Binig, bamako ng binig. Yan akol, tabak sa akol. Ini kol. Pakan kan, pakan. As dito. Tulungan to sa kanin pakan. Ini. Yawa kol. Sige. Hamo gi ngari dai. Tapos niya kol. Takon wala. Agay. Itoy. Ang sari mo dai. Ada mo lagi. Luyap ni bapak aku. Dami may nagi sa punuan ko do. Wa maligo ko mantan yo nga hamon lagi. Tanaw kag katong TikTok katong ano? Paro ji. Paro ji. Paro ji. Kada gyud sayo gid mo. Kay kawatan dik mo bangga. Papagan ko gid niron. Ha, patay man ako. Paro ji. Bay, kuha yung sundang bay. Kawatan dik mo bangga ha. Dapat may pabutan mo dagan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Restart. Bay. Am jadi mangga din ako bay. Wala ko balik. Damay tagya. Ikaw kay bahala. Ako'y pula lagi. Two, three, start. Dami lagi sa pulang ko do. Wala ka bantay kay. Ito katong exercise ko ano no? Paro ji.